Adunay usa ka maanindot nga istorya sa usa ka babae nga suko kayo sa iya nga bana. Miduol kini sa usa ka maalamon nga tawo para nga isaba iyang pagpati sa iya nga bana. Dingon siya, dili lang nako gusto mawala siya sa akong kinabuhi. Gusto pa gid akong makabalos sa iya ha. Before ko makigbulag sa iya ha, ako siyang paantoson susama sa iyang pagpaantos ako Nagkahuna-huna dayon ang maalamon nga tawo og patsyada nga plano, naingon ang maalamon nga tawo. Pauli sa imong nga balay ug pakita imong bana nga daw nahigugma kapag ayo kaniya. Sulti siya kung unsa siya kaimportante kanimo, dayga siya sa matag maayo nga kinaiya nga iyahang ginabuhat. Ipakita kaniya imong pagkabuutan, pagkamanggihon-hunaon, pagkamanggihatagon sa tibuok nimo nga makaya, pagkugi pag-ayo sa paglipay kaniya. Patuuha gayud siya nga ikaw nahigugma kaniya og sa dihang masulod na siya sa imong nga laang ug motuo siya sa imong gugma daw nga dili malubad ug nga dili ka mabuhi kung wala siya. Sulti dayon siya nga gusto na kang makigbulag sa iya ha. Kana nga butang magpaanto sa iyang kasing-kasing. Nisiga iyang mata ug nalipay ug niingon siya, "Patsyada, patsyada." Makuratan gid siya sa ako ang plano. Busa wala na siya naglangan, uli siya sa imbalay ug gibuhat niya ang giingon sa maalamon nga tawo nga dunay kadasig. Sa duha ka bulan gipakita niya iyahang gugma daw sa iyahang nga bana. Nga murag nahigugma gid sa iyang bana. Gipakita niya iyang kindness, generosity, ang iyang nga submission. Ug sa dihang wala siya mabalik ngadto sa maalamon nga tawo, gitawagan siya. "Day, andam ka na ba makigbuwag sa imuha nga bana?" Mitubag siya, "Makigbulag ko kaniya?" "Unsa? Dili. Karon nasuta ko nga tinuoray gid kong nahigugma sa ako nga bana." Tanawa. Ang babae mo'y nasulod sa laang sa maalamon nga tawo. Di ay ka, ingon ani. Kung ikaw mobuhat og maayo sa isig ka tawo, ang imong kasing-kasing musunod. Ni action siya, pakita siya gugma sa iya nga bana. Og dahil ayha pa ni sunod ang emosyon. Og kay ang bana nabag-o man sad tungod sa iyang maayo nga gipakita ang kinaiya, submission, sharing, generosity. Ug ang bana gikan sa dili angayan nga higugmaon, karon angayan na higugmaon. Ug ingon ang asawa, dili na ko makigbuwag sa iya ha. Tingali na mga asawa di ani nga ilang mga bana dili maayo og kinaya. Ug gusto nila nga bulagan ang ilang nga bana. Abi ninyo, before niyo na buhaton, paminawa sa kining giingon ni Pedro sa 1 Peter chapter 3 verse 1 to 5. Gisugo kini sa Ginoo kang Peter o si Peter, yapon ni gisugo sa kababainhan sa unang panahon. Ingon diani, sa samang paagi kamong mga asawa kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana. Bisan pagka ng bana dili tumutuo sa Ginoo, be submissive sa ilaha. Pag masinugtanon ngadto sa ilaha. Na unsay buti pasabot anang magmasinugtanon ka sa imong mga bana? Ang buti pasabot na tumanon nimo ang iyaha nga sugo, ang iyaha nga balaod, bisag supak kini sa imong kagustuhan. Hunahunahon nimo nga siya mo'y head nimo. Susama nga si Kristo ang head sa church. Kung magbangga inyong duha ka desisyon, ang iyaha gid ang matuman kaysa man ang head. Gawas lamang kung ang iyaha nga desisyon supak sa kabubuton sa Ginoo. Pero gani og igo lang natamakan ang imuha nga katungod, igo lang ka masakitan pagkatapos dili man supak sa kabubuton sa Ginoo, then tumana ka na. Nga example, pananglitan ang bana nimo gigutom nya palutuon katungang gabi. Bangon ka ug magluto ikaw. Buhatag ka na nga dunay dako nga gugma. Pero kung nagmingon ang bana nimo nga gigutom ako pagkatapos panguha og butang nga dili moha, ayaw na kana tumana. Mas maayo nga tumano nimo ang Dios kaysa sugo sa tawo. Lisod gayud mo submitter sa kabubuton sa usa ka bana. Ngano man kay ang asawa naman na say utok na emotion, gusto pud siya moharik sa pamilya. Pero hinumdumi kini. Ang bana gyud maoy head sa family, head sa wife. Basagan na sa Ephesians 5:22-23. Wives, submit to your husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, his body, and is himself its Savior. Wives, submit to your own husbands. For the husband is the head of the wife. No? Ang ulo gayon, mao ang bana. Amo nang ibutang sa imuha nga utok para nga dili lisod sa imuha ang pagpailalom ngadto sa imuha nga bana. Sabi ninyo, ang asawa nga dili kabalo magpailalom sa iyaha nga bana, dili buutan. Ang asawa nga kabalo mo pailalom sa gusto sa iya nga bana, buutan nga asawa. Apan adunay pangutana, what if insakto ako ang plano kaysa iyahang plano? Iyaha ra gyud plano ang matuman kay bana man siya. Ang tubag is pasabta siya sa imong plano. Kung magahi siya, din pasagdi
After sa result, makita niya nga sayop di ay iyahang plano o dapat maminaw siya sa imo. Ayaw ipamukha sa iyaha nga ang iyang plano sayop. Ayaw basula siya. Let him know that he is forgiven. He is loved. Let him know nga bisan sayop siya, wala ka mataranta. Maalamon kang babae, ligon kang babae, nga magka-fix sa sayop nga iyahang gibuhat. Be humble, bisan insakto ka og siya ang sayop, and he will honor you. Og next time, mangayo na rin siya idea sa imo unsay ang buhaton. Kaiyaha man nakita nga maalamon po ka nga babae nga makatabang sa iyaha og plano. Ayaw ing na nga, meresi, da, gahay magulo, ing nagkabitaw nga niyon, tuman-tuman man gyud. Meresi, gaba. Ayaw ingon na, ang naman, masuko siya sa imo ha. Dili gid mahunong ang lalis. Be good. Mas importante ang relationship kaysa success sa inyoha nga panginabuhian o baka sa inyoha nga mga trabaho. Maguba man inyoha nga panginabuhian, maguba man ang mga design sa inyoha nga balay, dili lang ang inyoha nga maayo nga relasyon. Ang problema sa uban kay mas palabihon nilang mga material nga mga success sa kalibutan kaysa maayo nga relasyon tali sa bana o asawa. Aduna bagi ikaayo kung daghan mog sapi pagkatapos guba inyong relasyon? Pailalom lang sa asabana nimo bisag sayop iyang pamaagi. Total di magamuti orok ana. Ang Ginoo usab mo fix anang problem nga gibuhat sa imong bana tungod kay nagpailalom ka sa imong bana. Sa ligi ang Dios nga dili mo maunsa kung mutuman ka sa iyang desisyon. Basta kay ang desisyon sa imong nga bana dili man against sa will sa Ginoo kun dili against lang sa imong nga right, then pasagdi ang imong bana. Gawas kung moingon lagi imong bana nga adtuan ng bayhana sagpaan na sa iya nga nawong, ayaw na tumana. Pero maingon ng imong bana nga, ginga na masag kaniya tungod kay lain magpugkakina iya. Submitar sa iya. Pailalom, ayaw kasog. Now, unsa may purpose ngano magpailalom ka sa imong bana nga dili tumutuo bisag sayop ang iya mga pamaagi. Ngano, aron kadtong mga bana nga wala mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Dili na kinahanglan nga sila inyo pang suginlan. Now mo kini, bisan sakit na obey sa iyang gusto. Dayon iampo sa Ginoo nga bag-uhon iyang kasing-kasing. Obey and pray. Aron mabag-o umutuo siya sa Ginoo. Example, kung pananglitan galantaw mo og salida, ang gusto niya sports, ang gusto nimo drama, o niya isara gyud ang remote, isara gyud ang TV, ang iyahang gusto may matuman labi nagmasuko siya. Pasagdi siya, dili kay makiglalis pag ka pananglitan. Ang color sa balay, ang gusto niya ingon anim, pasagdi siya. Total dili magkamuti orok ni ana. Iyan na lang gid lugar tanan. Daw big dili gid siya mabag-o. Og nagantos na ako pag-ayo. Ang tubag is, do you think wala nakakita ang Ginoo sa mga luha nga niaga sa imong mga mata? Do you think magsige na naglantaw ang Ginoo sa imong kahimtang og dili siya mangitag paagi para maluwas ka gikan sa batasan sa imong bana? Maluoy siya sa mga asawa nga mapainob sa noon. Dili ka forever mag-ingon ana. Kay disiplinaon sa Ginoo ang mga bana nga dili maayo mo atiman sa ilang asawa. Hinumdumi kini. Ang imuhang submission ngadto sa imuhang nga bana, usa ka tool sa Ginoo para bag-ohon ang kasing-kasing sa imong nga bana. Remember, katong giayo niya ang buta, nagamit siya og lapok para nga ipahid sa mata aron itambal sa buta. Though dili gid makatambal ang lapok, pero gigamit sa Ginoo kadto daw tool para nga iana sa iyahang nga mata. Naka-remember ka mo sa 5 ka tinapayg 2 ka isda. Gigamit sa Ginoo 5 ka tinapayg 2 ka isda para ipakaon ng daghan kaayo nga mga tawo. Pwede magud ang Ginoo makabuhat og milagro nga gawas largo ang daghang mga pan, gawas largo ang daghan nga mga isda. Iya paging gigamit ang 5 ka tinapay sa bata ug 2 ka tinapay sa bata. Ang Ginoo kung magbuhat sa mga milagro kasagara, kagamit siya tools. Ug kana pong imuhang submission, imong maayo ang kinaiya sa imong bana, gagamiton sad na sa Ginoo nga tool para nga bag-ohon ang kinaiya sa imong bana. Para imong bana muila nga ikaw naaday Ginoo ug ang Ginoo nimo tinuod gayud kay napabag-o ang imuhang kinaiya. Someday kanang imong bana makaila kang Kristo, maluwas ug pag-abot sa langit mag-glorify sila sa Ginoo tungod sa imuhang submissive nga heart asawa. Example, sa unang panahon dili ka motimplag kape sa imuhang nga bana. Pero karon motimpla na ka. Moingon imong bana nga, uy, milagro. Sa una dili man ingon ani pero karon mapinanggao naman kayo. Uy, gamhanan gid ang Ginoo aning bayhana. Kay gibag-o man ang iyahang kinaiya.
maghinahina na dayon siya og kanang obserba sa imong kinabuhi ug dayon mawin na dayon nimo siya pinaagi sa imong buutan nga kinaiya. Apan dili ingon ani ang setting, dili siya makaingon, oy nagmilagro man buutan na nimo karon, dili kanya i-appreciate kung ikaw bagulbulan, kung ikaw masupakon nga asawa. Kung di ka kabalo mo antos sa imong nga bana, magbuhat lang kag maayo 1 time, 2 times, 3 times, pagkatapos pagka 4 times di na ka magbuhat og maayo para sa iya ha, kinaputol na imong maayong nga kasing-kasing para sa iya ha. No, dili ka maka-expect nga ang bana nimo mausab nga ma-appreciate siya sa imo ha. Moingon na siya nga, tanawa lagi. Piki-piki ra gito, hipokrito ra tong imong pakita nga maayo sa una, di ba? Ang uban sa mga asawa moingon sila nga lamian na ipagkaon sa buaya ning banaha. Oy, effective ka ni ako maing kinaiya, makabag-o ka ni sa iya ha. Mura di gyud mabago akong bana, mura paitang ipagmuundang pagbuhat og maayo para sa iya. Oy, galikramo kita. Abi ninyo nganong galikramo kita? Tungod kay kulang kita sa pagsalig sa pulong sa Ginoo. Kung mabuhat gani ang Ginoo og sugo nga pagpailalom sa inyong bana aron inyong bana makabig ninyo kang Kristo Jesus, wala lang galama-lama ang Ginoo niya na iya ka nang gibuhat kay naa ka na sakto nga resulta kung imo ka nang i-apply sa imong kinabuhi. Ang problema man lang sa tuwa kay wala pa ganito na gina-apply pag ayos atong life, naglikramo na dayon kita kay gusto kita result dayon. Kung gusto maganitag tamis nga tubo, magpaabot man tag isa ka tuig nyo sa pagtanom no, di ba? Ang uban 11 months, 9 months, no? Nga na po mga igsoon. Hala, paabutag mga pila ka bulan. Dili kay 1 week lang ganing pagbuhat og maayo. Nigawas na rin ang kinaiya nga bad sa asawa. Hala, sige yun. 2 ka bulan, 3 ka bulan, hangtod 9 months. Mapuga ra gid na ang matamis nga kinaiya sa imuha nga bana. Pagsumitar lang ha. Ayaw surrender dayon. Daghang kay mga asawang galikramo kay ilang bana di ginabago. Dili ka kamo ang dapat una nga magbago. Usay manggod kay gusto tong bag-ohon ang ubang tao pagkatapos kita dili pagabago. Ang inyong mission is ang inyong bana mosunod sa Ginoo. Dili kay kamo mo'y sundon. Ang mission ninyo ang inyong bana mosunod sa Ginoo. O para mahitabo ka na nga mosunod sila sa Ginoo, ikaw magsunod sa ilahang unang-una. Ipakita nimo nga ang tumutuo sa Ginoo buutan. Ug sa dihang ila na ka na makita ang buutan nimo nga kinaiya, dako possibility nga sila mosunod sa imuhang mga lakang. Panalanginan man ka sa Ginoo. Kay nisabit man ka sa sugo sa Ginoo nga mosubmit ka sa imong bana, i-bless ka sa Ginoo, hikapon yang heart sa imong bana ug bag-uhon ka. Ug bag-uhon siya sa Ginoo. Abi mo kung dili ka reklamador, submissive ka sa ilang mga gusto, ginalipay nimo sila. Dili mo na sila kinahanglan pansultian mahitungod sa pulong sa Ginoo. Mutuo sila nga ang pagtuo nimo tinuod nganuman nagkinabuhi man ka nga balaan, nagkinabuhi ka nga putli, nagkinabuhi ka nga matarong. Tanawa ingon ang pulong sa Ginoo verse 2. Dili mo na angay sila sultian kay makakita man sila unsa ka putli ug kabalaan ang inyong kinabuhi. Makita nila nga putli ka imong kinabuhi, matarong ka. Dili ka susama sa uban nga bagulbulan, sige og skandalusa diha, babay diha nga si post sa Facebook diha og dili maayo nga mga post. Ikaw is pure nga babae, matarong nga babae. Unya lahi ka, gitawag og balaan. Ang meaning sa balaan is lahi. Lahi ka sa uban nga babae. Babae ingon ani ang mga kinaiya, dali ra nga masuko, disobedient sa mga husband, gipangita og lain. Ikaw balaan ka nga babae. No, dili mo na kinahanglan pansultian imong bana nga ang imuhang gituuhan nga Christianity insakto. Ang Bible nga inyuhang ginabasa insakto. Ngano man nakita man niya sa inyong life ang Bible. Pero ang asawa nga sig pamalika, si asawa nga si pangdaot, dili submissive sa iyaha nga bana, di gina makita ang pulong sa Ginoo sa inyong kinabuhi ug dili sila motuo sa inyong gisulti. Ang isulti sa bana sa inyo hipokrito. Mosamot o kagahi ilang kasing-kasing. Kung wala magsubay ang imong kinabuhi o Bible nga imuhang ginasulti. Pero ganig mausa ang Bible o imong kinabuhi, makaingon siya tinuod ang imuhang ginasulti o musunod siya sa imong pagtuo, mutuo usab siya kang Kristo. Verse 3, dili ang pagpaanindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulob sa mga mahalon nga biste maoy magkapaanyag kaninyo. Oy, mga asawa, dili ba gusto kamo mahimong maanyag at tubangan sa inyo nga bana? Gusto kamo nga inyong bana mahigugma kaninyo?
Ingon diri, dili ang mga maayo nga sanina mahalon nga alahas may makapaanyag sa inyo ha. Nga diin ang bana ninyo mohigugma pag-ayo sa inyo ha, o moserbisyo usab sa inyo ha. Ingon diri sa verse 4, apan tinguha hinuon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo. Katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya nga bililhon kaayo atubangan sa Dios. Unsa ang makapagwapa sa inyo ha mga babae? Ingon diri, ang kinaiya nga gikan sa sulod ninyo, inner beauty. Kinaiya ba sulod sa imong kasing-kasing? Mao na ang makapagwapa, makapa-beautiful sa inyo ha? Dili ang mga alahas, dili ang gwapo nga sanina, dili ang gwapo nga buhok may mapagwapa sa inyo ha, kundi ang inyuhang maayong kinaiya. Gitawag kini og katahom nga walay paglubad. Ang mga naong ninyo mokunot ra man na. Inyong mga ngabil, mga ana ra man na. Inyong mga ilong, mga unsa ba na mga ana inyong mga ilong, pero ang inyong kinaiya dili kana mulubad. Ang ato ang kutis no, mulago man na madugay, pero ang kasing-kasing nga maayo og kinaiya dili mulubad. Nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya. Unsa ang kinaiya nga dili mulubad? Ang malumo nga kinaiya ug matamis nga kinaiya. Pagkatsadaan ng asawa ba nga humble, meek, patient, submissive, dili kay mura og hari-hari sa pamilya, dili tamis, pait ka na. Ang asawa nga submissive, tamis. Ang asawa nga submissive, beautiful. Pero kanang asawa nga tiyadag buhok, tiyadag sanina, tiyada og kanang aritis, unya hari-harion, nya sige lang demand, makapurdoy sa bana, pait na ang asawa, di na gwapang asawa, di na tamis nga asawa. Nya kining kinaiya nga malumo ug matamis nga kinaiya, bililhon kini kaayo atubangan sa Dios. Precious kini atubangan sa Dios. Bisa ka mabay dili gwapong sanina, dili tiyada og buhok, dili maayo og nawong, dili maayo og kutis kaayo, average lang. Pero ang iyang kasing-kasing is buutan, mapainobsanon, patient. Kanang nga babae, bililhon kaayo para sa Ginoo. Ayang kinaiya, bililhon kaayo para sa Ginoo. Ug ang Ginoo panalangin kaniya. I-bless sa Ginoo siya, i-bless pod sa Ginoo ang iya nga bana, ug ilang relasyon mahimo nga lig-on. Now, kung ang Ginoo madani sa maayong kinaiya sa asawa, kung ang Ginoo mo bless sa asawa ug sa bana tungod sa maayong kinaiya sa asawa, now, ang bana usab, mo bless usab sa asawa kung nakita sa bana nga maayo kinaiya ang iyang asawa. Kung ang asawa mo obey sa gusto sa bana, ang bana mahimuot ug mo bless sa iya nga asawa. O sa madugay, makabig kining banaha ngadto kang Kristo Jesus. Ayaw daoga ang inyong bana pinaagi sa inyong outward nga beauty. Hinuon daoga ang inyong bana pinaagi sa inyong inner beauty. Dili makabig ninyo inyong bana padulong kang Kristo Jesus mga asawa gamit ang inyong aritis. Gamit inyong tsada nga sanina. Gamit inyong baga nga makeup. Hinuon ang bana maglikramo. Gastuha po aning asawa. Oy. Makabig ninyo inyong bana. Ngadto kang Kristo Jesus. Kung kamo adunay bulawanon nga kinaiya. Dili mulubad. Malumo ug matamis nga kinaiya. Tinuod ka na mga igsuon. Abi, bisa unsa inyo kagwapa mga babae. Sultian ko kamo. Sumhan ang mga lalaki sa inyong nawong madugay. Yes. Ang ice cream tamis. Apan kung sige kag kaon og ice cream, masumhan ka oy. Muna mangita na pug kag mga butang nga mga parat nga mga pagkaon diha. Kay sumo naman kay itong tamis oy. No ingon ana pod ang tao bana ninyo. Nature kana sa tao nga masumhan siya kung balik-balikon kana nga butang. Now, ing ana pod sa mga asawa, bisan pagwapa ka tamis kag nawong, pero magsige na naglangtaw sa imong nawong, imong bana masumhan kana. Madugay mawala iyang affection sa imo ha. Pero bitaw, kung makita sa inyong bana nga ikaw balaan, putli, malumo, matamis ang kinaiya. Ang bana mo respeto sa imuha. Ug bisag wala na kasi appreciation sa imong nawong, pero dili sa mobiya sa imuha, nganuman karespetuan kang babae, malumo imong kasing-kasing matamis kag kinaiya, Dios nun ikaw. Pag Dios nun ka, maapektuhan ang bana, mahimo po siya nga Dios nun, ug mo respeto na dayon siya sa imuha. Hinuon dili magini sa tanan ba nga pag ang asawa buutan sa bana, ang bana usab automatically buutan na gid sa asawa nga murag fix bitaw nga 1 + 1 = 2 nga dili gid mausab ang answer 2 gyud nga kung buutan ang asawa automatic mabuutan pod ang bana, di man gid ma-fix ba, pero dako og porsyento nga basta buutan ang asawa mabuutan pod ang bana ug dili mo biya ang bana sa iya ha. Mo man saan sa Ginoo di ba, dili man na kuan ang saad sa Ginoo nga pag ang asawa submissive sa bana, ang bana madani ngadto kang Kristo Jesus ha.
Importante gyud sa pagpamuyo mao ang holy character sa wife, ang pure character sa wife, ang kinaiya nga malumo, kinaiya nga patient, kinaiya nga humble, kinaiya ba nga matamis. Mo na importante nga mga butang in the long run. Pero sa mga batan-on, of course, gusto man gid nga hamis, patsyada, ingon ani. Pero madugay, mas importante ang sulod kaysa outward nga appearance. Ta? Verse 5, ingon ini ang pagpaanyag sa mga babalaang babae kaniadto nga nagsalig sa Dios ug nagtahod sa ilang bana. So anong panahon nga ang mga babae nga nagtahod sa Ginoo, nagtuo sa Ginoo, maanyag sila. Ang pamaagi sa ilang pagpaanyag dili ang pagbutang diha, gwapong buhok, sanina ang ilang pamaagi sa pagpaanyag mao ang sulod nga beauty. Mapainobsanon, malumo, gentle, dili kay isog kayo, malumo nga asawa, submissive nga asawa, patient nga asawa, humble nga asawa. Mao na ang beauty sa mga babae sa karaang panahon. No? Kung ikaw, motahod ka sa bana nimo, submit ka sa bana nimo, then beautiful ka in the sight of your husband. What is beautiful wife? A beautiful wife is a submissive wife. What is a beautiful wife? A beautiful wife is a holy wife, no? Respectful nga wife sa iyaha nga bana.